Wala ma-accommodate ang tanan ng mga empleyado sa Cebu City Hall nga gipangtangtang ni Cebu City Mayor Michael Rama atol sa gipahigayon nga job fair sa Cebu City Hall yato nakalabay Gabernes. Daghan kayo ang mga natangtang sa trabaho unya gamay ra ang mga trabaho nga gi-offer atol sa lang job fair mga kabombo. Mura raman ni og pangkonsuelo di bobo ang gibuhat ni Mayor Michael Rama mga kabombo. Matod pa ni Mayor Michael Rama nga dili niya pasagdan ang mga empleyado nga natangtang sa trabaho kay iyang pangitaan og paagi nga makasulod og laing trabaho mga kabombo. Apan hangtod karon wala pay trabaho nga nasudlan ang mga empleyado nga wala na marinyo tungod kay naigo sa crossfire sa politika. Kasagaran sa mga empleyado nga nakasulod og trabaho sa Cebu City Hall pag 2019 maoy nangatangtang, wa na marinyo, mga job order o mga casual nga mga trabahante. Mao ni ang nakapait kung empleyado ka sa Cebu City Hall o nya dili ka regular tungod kay wala kay security of tenure sa imuhang trabaho. Tungod kay wala ka masayod kung hangtod ginos akakutob sa imong pagpanarbaho, tungod kay dali ra kayo ka nga tangtangon sa imong trabaho, ilabi na og lain na sad ang mayor. Bisan pag maayo ka sa imong trabaho, bisan pag nindot ang imong performance, kung dili gani ka tao sa mayor, tangtangon yun ka. Kini manggod mga tao ni Mayor Michael Rama nga naa karon nagtungkawo diha sa Cebu City Hall, mausab kini sila ang nagsulsol sa mayor nga panangtangon ang mga empleyado nga ilang gidudahan nga dili ilaha. Buot pasabot nako nga nibaws pod ning mga sip-sip nga mga empleyado ni Mayor Michael Rama nga tangtangon ang mga empleyado sa Cebu City Hall nga nakasulod panahon ni kanhi Mayor Edgar Labilla pagka 2019 tungod kay sa panahon nga nakalingkod si kanhi Mayor Edgar Labilla isip mayor sa Cebu City, daghan man sadtong mga tao ni Mayor Michael Rama ang nangatangtang pagka 2019. Lagtod pagka-istorya ni baos pod ang mga tao ni Mike Rama nga kato mga empleyado ng kasun pagka 2019 gipangtangtang nila kailan pagtuo dili to ilaha. So yun na sa politika baos-baos raman na mga kabombo. Kanang moingon si Mike Rama nga dili niya pasagdan ang mga empleyado nga nangatangtang. Gipasagdan naman niya kanang pagtangtang dai niya. Kanang wala niya pag-renew sa ilang kontrata, gipasagdan naman nila. Inya anak Bangs Caldero mga kabombo apektado po ilang pamilya. Nagduda manggod si Mayor Mike Rama nga dunay uban nga mga empleyado sa Cebu City Hall nga tuan ni butar kang Dave Tumulak kay nakuratan si Mike Rama ngano nakakuha og dako nga boto si Konsehal Dave Tumulak pagka 2022 pagdaga dinhi pagka mayor mga kabombo. Nagtuo manggod si Mayor Mike Rama nga kining uban mga konsehal diha gitraidor na siya mao na ang mayor di siya maminaw og tambag sayang mga kauban nga mga konsehal adto ra siya maminaw sayang mga kingkoy nga mga abogado o sayang langga malo mga kabombo. Si Mayor Michael Rama mga kabombo wa say utang kabuton. Dunay mga tao na nakatabang niya panahon sa eleksyon, lunod patay kayo sa mayor, apan karon wala girinyo. Sa panahon nga daon kayo si Mike Rama, kining pamilya nga Alcover dako kinatabang ngadto kang Mike Rama mga kabombo. Gi-mention si Mike Rama nga drug protector ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Ang mga tao dinaganahan mo dool ni Rama. Ayan pa rin ni Rama, dinaganahan mo dool niya. Ang uban mga reporter, di na po ganahan mo dool ni Rama kay basin ma-associate o di ba ka basin ma-appeal o niyas ambush. Kasi may magkuyog-kuyog di Rama, panahon nga daon kay si Rama pagka 2016, 17, 18. Sa diyang wapa sila himong vice mayor pagbalik. Si Pastor John Alcover, ang konsehal sa North District, Cebu City. Moray magkuyog-kuyog niya mga kabombo. Onya, sa dihang mulakaw si Mike Rama, sa dihag napildi siya pagka-mayor, na-mention siya nga drug protector, bisan asa siya mo adto, kasi may himuon niyang driver, si Limar Alcover, ang anak ni Konsehal John Alcover. Unya unsa na itabo ni Limar Alcover karon? Wala girenyo ni Mike Rama. Tiaw mo na. Lagtod pagka-istorya si Mike Rama, walay utang kadubuton. Dili ka mo magtan-aw sa mga tao nga mitabang niya. Daghang mga tao nga naningkamot, nangimbasog, nakig-away,
para lang mudaog si Mike Rama sa nakalabay nga piniliay. Apan usa ni tabo ang uban wala marinyo mga kabombo. Kini si Mike Rama pagka 2017, 2018. Gimension man gyud ni Duterte nga drug protector mga kabombo. Hapit na unta ni siya. Bitaw prangka pag-istorya. Kini si Mike Rama hapit na unta gyud ni siya. Naanghilan lang gyud ni siya. O di patungod sa akong amigo nga pulis, kini si Mike Rama hagbay ra unta ni.